Daghan kaayo ang mangutana nako unsaon pagsulbad ang mga problema, financial, physical, moral problems. Nay moingon ako, "Father, gusto jud kong malangit, pero di man jud ko kapugong aning akong sala, makasa man gyud ko, Father." Usahay mangutana pagpanagsa, "Ikaw, Father, unsaon nimo pagpugong ang sala? Wan agyud kay sala karon." Magkatawa sa kong, magangon sa ko sa kong unahon na, "Wa ka kahibaw, pareha ra ta." Kana imong tupad, buotan kay nagnaong, otro man sa sad-an god. Pero ang pangutana, unsaon kaha aron malangit ta nga naamtay sa nya di man gid kasud sa langit ang naay sala. Nya wa magiusa nato makaklaim nga way sa. Bisan gani si Mother Teresa og Calcutta nga gitawag natog the living saint, gi-interview siya. "Unsa may imong gibati, Mother, nga gitawag naman kag buhi nga santo?" Ingon din siya, "Wa gyud ko motuo ana. Kada minuto akong gibuhat ang pagpaningkamot nga malangit ko. Kay wa gyud siguro malangit ba ko." Ah, karon santa naman siya. Na karon nindot kaayo ang atong Ginoo, matod pa diri sa unang pagbasa kaning ni Propeta Daniel. Ingon siya, "Daghan kay migsa sa imong atubangan, Lord. Gisupak namo ang imong mga sugo." Angayan na gid unta ming mauwaw nga magsige pagpangayo nimo kay purti na mong sa nya iya din giila, pero maluluy-on ka kaayo. No, nindot, no? Awa mo nindot eh. Maluluy-on ka kaayo. Og dinhi dapita ang atong gitawag og paglaom nga pwede ra gid ay nga wa tay sala atubangan sa Ginoo basta maka-avail lang ta sa iyang kaluoy, kanang gitawag nato divine mercy. Na matod pa, the ocean of mercy of God, nga ang ato kunong sala ikumparar sa kaluoy sa Ginoo, matod pa ni isa tong santaha, Faustina ba to? O, ano? Mura ra kuno og to sa tubig diha sa ocean. Makatandog ba ang ato, ang to sa tubig sa ocean? Wa gyud, lamyon ra gyud nas ocean. Di gina makadisturbo. Ang tsunami hinuon makadisturbo ginagmay, pero ang ato kunong sala mura ra nagto sa tubig. Lamyon ra na as mercy sa Ginoo. Pero ang problema, ang pangutana, unsaon pag-avail kining gitawag nato divine mercy, ang pagkamaluluyon sa Ginoo? Nitubag ang atong salmo, "Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala." Oh, mo na first nga moangkon ta nga kita sad-an nya mohangyo ta, "Lord, ayaw taon migtagda sumala sa among sala." Ako, daghan man jud kay kog sa porting sa oy sus, magkuntis lang ta, murag mas daghan tingaling ako sa inyo. Kay mag-ana man gud tag kataas-taas ang atong sugo, matod pas Ginoo, ang gihatagag daghan. Unsay sumpay to ana? Paninglan sa daghan. Ang gitaga ang jutay, paninglan na sa jutay. So kanang sakristan, kaning sakristan, ang gihatag ana tigtunol ra man nga pare. Mao ra sa nay paninglon. Sus, ang gihatag sa pare ang tanang kolekta na aspari, ang tanang authorities parokya na aspari, ang tanang pagkaong lami na aspari, ang tanang kontrol sa mga lihok dinhis mga tao o mga buluhaton na aspari. Grabe kay gahom sa pari oy. Nya ang tanan pag yung sakramento na aspari. Tudaghana ani. Nya paninglon man is Ginoo, perting daghan ng sipyat nako. Ang tanang kasantos naas pare aron masantos ang parisioner. Unsaon pagkasantos ug ang pari way ikahatag? Mao na gikan sa akong mata, dunggan, baba, kamot, tanan, bantayanan. Nya kanang mata ni Brad Titing, ni Brad Dani, Brad Loloy, mao ra man sa nang akong mata. Kung naay mo agi diha nga hugot kay gaangay, mahanunot man usahay. Nya kadang huna-huna sa nila, mao ra man sa akong huna-huna nga magsigig review, magsigig rewind. Mga buangon kay tay. Unya kung tagdon ko sa Ginoo sumala sa akong kasalanan, impierno kog ditso eh. Nya ang sunod sang pangutana, unsaon man aron dili tatagdon sa Ginoo sumala sa atong mga sala? Be, unsaon man? Matud pa sa atong ebanghelyo, pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Sa ato pa, mangandoy ta nga maliwat sa pagkamaluluyon sa amahan. Unsaon man? Gisumpayan dayong Kristo, ayaw kamo paghukom sa inyong isig katawo, og ang Dios dili maghukom kaninyo. Nindota no? Ang basihan is Ginoo aron dili tanya tagdon sumala sa atong mga sala, ang ato sa dieng pagtagad sa atong isig katawo. Nya sumpay pagyud, ayaw sila pakasad-a og kamo dili pakasad-on sa Dios. Pasayloa sila og ang Dios mopasaylo usab kaninyo. Sus, nindota sa solusyon no? Sayon ra day kay sudlon ang langit. Unsaon man? Kanang imong tupad ay nagpakasad-a. Pasayloa lang gina. Sige. Lingi ay mong tupad, practice practice eh. Ing na siya sugod karon wa na kaysa nga rinako. Sige, ing na. Ing na sugod karon wa na jud kaysa nga rinako. Kabong mga ginikanan, ingna na ng inyong mga anak iguli ninyo ron. Dong day sugod karon wa na gid mo isa nga rinako. Ingon din na inyong anak ay napangasaba maha sa sure. Ikahapon pisti mo mga buang-buang mong dagko. Wa na sa no. Ana sa iyay sipyat na sa Lord. Ingon Ginoo, kuan lang, resolve lang ha. Di na sa ka mo pakasa, so niabot mang imong anak gikadisuyop, maingon din ka sa may gusto nimo dong. Ana, kaon ka, ana, siga kay mata ba, kagot ang ngipon. Wa na jud mo pakasada, wa ka moingon di ka ni suyop, di na sa ka nagpakauwaw na sa kang buanga ka. Wa na ingon na ka, kaon sa pahuway. Ana, pahuway. Ya sa imong kasing-kasing pamawi ni, pamawi. Di ba? Sus kay nasakpan man sad nimo imong bana na amon day kabit. Ingon na sa kaniya. Nya do wa ka maluya dito. Pahuway usa kay ako kang lutoag manok Bisaya nga naidaghang kapayas aron maulian kas imong energy kay kapoy-kapoy ra ba ginang kabit na. Ningon na imong bana, kibaw di kang na ako'y kabit. Siya ay kaklaro anang pinaakan sa imong liog. Nya, unsa may imong gibating, animala ka. Ana tong bana kay gipalagot ra man kaniya. Ingon din ka, lami gid ta kang patyon. Pero gusto man ko mosod og langit. Nya kuyog man tas kinabuhi. Ah, ako jud kang higugmaon kay mao man ni ang paagi padong sa langit. Ah, tanawa, di ba, kana imong bana mugakos na nimo siya, "Day, last na lang kini nga kabit ha. Ah, ighuman ani mabuwagan ko na ni, din ajud ko mangamit og usab. You are the best." Ah, so mga 3 ka tuig buwagan na to niyang kabit ana nya. Okay ra na ninyo mga asawa, ha? Oh, tanawang mga yawan on. Eh, di, eh, di mo tao, eh, di mo tao. Ah, sige, pakasad-a gina. Haron pakasad-on sa kas Ginoo. Ayaw nagpasaylo ah. Kay di jud ta pasayloon. Mao na ha, amping. Nya unsay sunod? Ingon dayong Ginoo, panghatag mo kay kamo usab hatagan. Related ra gining duha. Panghatag mo pasaylo, tagaan sa mong pasaylo. Sobra pa kuno sa atong gikinahanglan, sobra pa, mag-awas-awas kuno kutob sa atong mahakgom. Nya iya dayong gitapos pag-ingon, ang sukdanan nga inyong gamiton sa inyong isig katawo maorasad ang sukdanan nga akong gamiton kaninyo. So kinsay maghukom aron ta malangit? Kita. Kinsay maghukom aron ta maimpierno? Kita ra gyapon, kay mag-agad ra gyung Ginoo nato. Muna sa atong pagampo karon, ang atong iampo, dili ta moingon, "Ginoo, mausab unta ning akong bana, mausab unta ning akong anak, mausab unta ning akong silingan, mausab unta ning akong kauban sa organisasyon nga purting mo isa-isas kamot nga praise the Lord pero purti kalibakira. Mausab unta ning daghan ikagingon, mausab unta ni." Ayaw na. Unsa may imong iampo? "Ginoo, makapasaylo unta ko ani akong bana, makapasaylo gid unta ko aning akong anak, mahigugma unta ko aning gasigig libak nako ana, dili unta ko kapuyan sa pagsigig hilak ining akong anak nga purti gyud kaadik sa drugas, purti kaadik sa computer. Dili unta ko muundang sa pagtahod nining akong ginikanan nga magsigig bunog nako, magsigi og maltreat nako, kining akong bana nga magsigig kulata nako, jutay na lang kay ngipon na hibili nako kay nangalubo na. Dili unta mahutdan ang akong paghigugma niya. Bahala nagmahurot na ning akong ngipon." Ana, mao na nindot nga pagampo. Way limit ba, way katapusan. Aron ang ihatag sa Ginoo nato, wa say limit nga paghigugma, pagpasaylo ug paglimpyo sa atong kalag. Ang Ginoo ray makalimpyo nato, pero mag-agad siya kung gusto ba ta nga molimpyo usab sa kalag sa atong isig katawo. Mao nay challenge. Lingi ang imong tupad, tapusan. Ingna siya, sugod karon maglimpyo na ta ha. Ingna na manglimpyo na ta sugod karon. Ah, ana, nindot kay na. Sige, manindog na ta mga limpyo.